Mayong adlaw mga kasaka, bagong adlaw, bagong blessing na sad. Sa karong adlaw mga kasaka, nataron diri sa kamutihan. Update atong kamuti nga atong gitanom mga kasaka. Maon ni sila ron ning katay na. Okay mga kasaka, mao din ni kamuti nga bag-o na kong gitanom. Gikan sa pagtanom mga kasaka, mga usa ka buwan na ni siya. Tag-asa sila og katay mga kasaka gikan sa punuan, mga usa ka dangaw na hapit ang ilang katay. Ang pangalan ning gaya mga kasaka kay kapandol. Maong kapandol ni siya kay mapandol ka sa unod. Mao ni ilang gitawag nga kapandol. Daghan ko siya unod mga kasaka. Unya dari sa pikas mga kasaka, tamnan nasad ni og okra. Akong estimate dari mga kasaka mga tunga sa kilo ray maso dari. Gamay-gamay ra man siyang iriyaha mga kasaka. Unya dari sa pikas pud mga kasaka, ipa-traktor sad ko ni. Unya tamnan na pud og okra para daghan pang magkaon sa tuwang okra. Okay mga kasaka, ari na lang ko to bato ang vlog. Bye bye.